A place perfect for seminars, conventions, or retreat. There's no other place on a hilltop that's better than Bohol Plaza Resort and Restaurant. Ambiance so relaxing with well-prepared international cuisine. Check us out on top of Dayu Hill in Dawis, Panglao Island. The new and all-new Bohol Plaza Resort and Restaurant. Enjoy FCB's Double Promotion 2024. Register for FCB Pay, FCB's mobile banking app at your nearest branch. Get a chance to win 5,000 pesos. Every month, 5 new users will be chosen to win 5,000 pesos cash prize each. And not only that, whenever you use FCB Pay to buy groceries, pay utility bills, and pay tuition fees, you will earn 2% cashback on all payment transactions with no minimum spend. Earn while you spend for your household needs. Use FCB Pay at over 50 accredited merchants and institutions Bohol-wide. What are you waiting for? Register for FCB Pay for a chance to win 5,000 pesos and earn 2% cashback on all your FCB Pay payment transactions with the FCB Pay Double Promotion. Promo period is from January 1 to December 31, 2024. Per DTI Fair Trade Permit Number R7BOH-15A Series of 2023. See posters and print ads for details. Perfect sunset in a boulevard. Sunset View Resto Bar. The newest place to drive and dine. We are at the scenic Baywalk in Hagna, Bohol. Grab and taste the best burger in Bohol. Pizza and pasta, German sausages, slow-cooked chicken, and your favorite nachos. Of course, your favorite drinks at the bar. Drive to the Baywalk in Hagna, Bohol. That's where you will find us. Sunset View Resto Bar. Something different and something really great. Sunset View Resto Bar at the Baywalk in Hagna. Common causes of water leaks: corrosion, accidental striking of the water line during construction, leaky toilet, leaky water faucet. If your tap is dripping one drop per second, it could waste approximately 19 liters of water per day. Richly can provide water leak detection by using the water leak detection instrument. If the leak is located within your area of responsibility, then you need to call an experienced plumber or call Richly Water for assistance. Water is life. Save it. A reminder from Richly Water. More water, more life. Enjoy a new beginning, where the sun keeps on shining. It's a perfect destination to share with everyone. We're gonna make it happen, all in just one island in the sun. Island City Mall. Get everything you wish for. Island City Mall. You'll shop and have some fun. Island City Mall. You can't resist the feeling of loving every moment. When it comes to your vehicle repair and maintenance, we know you get a lot of options. And sometimes with so many options, it could be hard to find an honest and reliable auto shop. That's where we come in. Maximum Car Care Center. We use state-of-the-art diagnostic tools and databases to tell us precisely what repairs are necessary for your vehicle. We do change oil, body works and painting, engine repair, aircon repair, tire change, and more. We also offer wheel alignment and towing services. We are located at CPG North Avenue, Caloto District, Tagbilaran City, after Siang Palace Seafood Restaurant, before Monastery of the Holy Spirit. Call us at 0908-886-8468 or like us on Facebook, Maximum Car Care Center. Quality auto service guaranteed. Kabalo ka, darling. Padung na si Mark sa ato. Hapit na gyud. Ha? Kinsa nga Mark? Si Mark Good. Wa ka na makailan ni Mark. Siya ang magpalami sa imong pagkatug, magpa-normal sa imong blood pressure, o magpasiksi sa ako ah, tungod sa regular bowel movement na ako. Dili man to Mark Good? O si Dili. Kana bang adunay Agaricus Blase Muriel Mushroom Extract, Spirulina, o Banax Ginseng? Nakailan na ka? Ikaw gyud, darling. Kumpleto ha sa Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix ba ang imong giingon? Correct. Tinuod na mga higala. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, lamig nga natural. Matilaw na sa Visayas. Mapalit na sa mga butika, grocery, supermarket sa inyong lugar.
Nagkinahanglan ka ba og dinalian nga kwarta? Ania na sa Bohol ang First Cebu Fund Ventures Incorporated. Ana ang mahimutan sa second floor, Lightport Center, Tagbilaran City. Mudawat og prenda sa daghang klase o brand sa sakyanan ug tituladong yuta isip kolateral sa ubos kaayo nga interest. Alang sa dugang kasayuran, text o tawag sa numero 0922-876-5059 o sa 501-0203. First Cebu Fund Ventures Incorporated. Bohol's best quality drinking water, ultra soft. Ultra soft, purified drinking water. Always fresh, pure, clean and safe for your health. Right at your doorstep, ultra soft. Available at Slim Pension House, English Street, Tagbilaran City. For city delivery, call our hotline numbers. 412-0371, 412-5908, 412-4858, or at 0917-455-8456. For your health, when it's UltraSoft. Quality is our priority. UltraSoft. 0384124858 or 0918-319-4953. Nagsibya, sud na sa 600 ka tuig. Kini ang istasyon DYRD. Mabuhi DYRD for being the oldest radio station in Bohol. Salamat kaayo for championing freedom of speech since the time of Bohol-born President Carlos P. Garcia. You've done so much in the realm of news and public service in the last 60 years. May you continue this tradition. You are a valuable ally in our fight against fake news. Sa mga gimahal kong mga bulanon, kini ang inyong higala si Senator Risa Ontiveros. More power to you, DYRD. 600 ka tuig nga nag-alagad sa mga bulanon sa tibuok kalibutan. DYRD. Ang radyo sa katawhan. Oras DYRD Worldwide, alas 7:16 sa buntag. Kining inyong gisaligan nga tulumanon. Breakfast News. Makita usab sa Channel 5 sa BCC-TV, Channel 2 sa San Miguel Cable, Channel 33 sa South Seas Vision Cable TV, o sa Real Speed Cable TV. Mabati usab kita sa KISS 102.3 FM, Radyo Hagna 100.9 FM, Radyo Ubay 95.9 FM, o 88.9 DYNC Lion FM sa Tubigon. Idalit kaninyo sa CBB, Cooperative Bank of Bohol. Usa ka nasudnong awardee isip outstanding nga kooperatiba nga bangko sa tibuok Pilipinas. Ang CBB Breakfast News. Higala may nga buntag, gininaw siya may nga hanay sa labing labas nagbagang balita ng adlaw karon nga Lunes, Pebrero 26, 2024. Atul ganato sa Cooperative Bank of Bohol, hini kayo gyandam sa mga gisaligan tigipos sa mga balita. Gikan sa DYRD Newsroom, kini si Arnold Lucas, friend mo forever. O kini Sigli Orgulyo, ang friend mo forever. Nga mo hatod sa mga balita o karon sa mga uluhan. Mukabat sa 2.6 million pesos ang patong sa ulo sa namatay nga NPA leader nga si Domingo Kumpok nga nag-atubang og patong-patong nga kaso. Pasang ilamang sa Akbayan Cebu nga dili miyembro sa ilang grupo si Attorney Hannah J. Sisista nga napatay sa engkwentro dito sa Bilar. Kini matud pa sa kapulisan sa Bohol. Gidala sa Central Office sa National Bureau of Investigation ang usa ka investigador aron mosusi sa aligasyon ni Governor Aris Amintado kabahin kini sa gipangayo nga 10% ni Rolly Aureliosa
sa pundo alang sa pag-ayo sa mga school buildings taliwa kini sa hulga ni Oreliosa nga iyang ikiha si Governor Aris og libel gumikan sa pagtawag kaniya og scammer. Nasunog og namatay ang upat ka buwan nga bata ato sa sunog nga nahitabo sa usa ka pinuy-anan diha sa barangay Ubuhan atong Sabado sa Uto. Mga kadagatan sa kung kadaguan sa turismo sa Pilipinas ang aniya karon dinhi sa atong lalawigan aron kini mohimo sa Farm Tourism Congress diha sa Panglao, pinanguluhan ni kanhi DOT Secretary Mina Gabor. Way plano si kani Mayor Dodong Amper nga mudagan pagbalik pagka mayor dito sa lungsod sa Anda. Maigo sa North Bohol Fault ang kabaybayonan sa dakbayan sa Tagbilaran gikan sa Manggang at Tunas Bohol. Kini mo'y gibutyag ato sa ikaduhang forum sa Tagbilaran Baywatch. Usa ka tawong adunay kakulian sa panglawas dito sa lungsod sa Hagna ang may file o reklamo batok sa nailang social media bully nga si Sito Bahamunde. Himoon ang People's Mansion o Art Gallery Center diin maoy mahimong padungan sa mga turista nga gustong mo tan-aw sa mga orihinal nga mga artistic nga trabaho sa mga bulanon. Department of Health Secretary Herbusa mahidangat dinhi sa Bohol karong Biyernes aron maoy musubo sa dakong water facilities sa Richley Water dito sa lungsod sa Trinidad. Sa balitang regional, dili mo menos 50 ka barangay sa Sugbo ang nisupag sa pag-usab sa ruta sa Metro Cebu Expressway. Sa kauluhan, taho sa pagkaguba sa China Marine Environment sa West Philippine Sea, dili kini tinuod matod sa embahada sa China ngan sa Pilipinas. Pagalagaan pa ni Presidente Bongbong Marcos ang insentibo para kumpara sa mga senior citizens nga nagidad og 80 anyos, 85 og 90 anyos. Sa gawa sa nasod, si Ukrainian President Volodymyr Zelensky misaad nga madaog ang Russia sa ikaduhang anibersaryo sa gubat. Sa baugnat sa kusog, napildi si Jerwin Ancajas batok sa iyang kontra nga si Takuma Inoue humana tumba sa ring atul sa ikasayang round. Sa balitang artista, gitinaw ni Maricel Rodriguez kung Mariel Rodriguez nga vitamin C o dili gluta ang dipsesyon kung dipsesyon sud sa buhatan si ang bana nga si Senador Robin Padilla. Mga to mga uluhan sa ato mga balita, kompleto detalye humani ini. Ayaw usiki ang kwarta mo, isiguro pagdeposito sa kasaligan nga bangko. Cooperative Bank of Bohol offers the following services: basic deposit, regular savings deposit, and time deposit with higher interest rates. Deposits are insured by PDIC up to 500,000 pesos per depositor. Also offers loan services secured by real estate mortgage for agricultural, commercial, corporate, and housing loan purposes. Also provides personal loans such as salary loans to government and private institutions employees, vehicle loan, fund dagdag, puhunan loan, back-to-back loan, pension loan, and overseas assistance loan. Very low interest rates. We also have acquired properties available for sale. Other services like Cebuana Luilier, Pera Padala, authorized agent, point of sale services in all branches, and soon to be an authorized collection agent with Boheco Uno. Cooperative Bank of Bohol is expanding its doors to new individual preferred shareholders as part of the bank's investors. Contact us for the orientation schedule. For more details, visit us at any of our branches. Tagbilaran Branch beside a corporate office at Poblacion Uno, Tagbilaran C.
City, Kandihai Branch in Poblacion, Kandihai, Inabanga Branch of Poblacion, Inabanga, and the newly opened Panglao Island Branch at Dao, Dawis, Bohol. Or check us out in our official website at CooperativeBankofBohol.com. Cooperative Bank of Bohol, a recipient of Gawad Pitak Award from Land Bank of the Philippines and Gawad Lingap Award of the Department of Agriculture, ACPC. 43 years of service guiding you through. Ang Bangko sa Tanan, Cooperative Bank of Bohol. Og karon sa mga detalya sa ato mga balita din sa itong napit, giila si Domingo J. Kumpok nga squad leader sa remnants sa Bohol Party Committee o kanhi usab commander kung commanding officer sa sandatahang unit pang propaganda platoon. Siya lumad nga taga Puruksyete, Dagohoy sa Bilar o naminyo ni Hermosilia Villamor Kumpok, giila usab nga kanhi regular NPA member. Siya ang amahan ni Jingler Villamo Kumpok o usab-usab ka regular nga miyembro sa NPA nga apil sa unom ka CTG nga namatay atol sa inkwentro sa Sitio Ilaw, Barangay Kampagao, Bilar ni atong September 7, 2023 tali sa mga tropas, gobyerno o mga sakop sa Bohol Party Committee. Ang subject insurgent kay ilado sa iyang subversibong kasinatian sa combatant isip usa ka high season cadre nga nangulo sa ubay-ubay usab nga NPA nga gipasiugdahan sa kabangi sa probinsya sa Bohol lakip na sa Negros Island batok sa gobyerno, samtang ang party wife ni alias Aldrin usa usab sa namatay nga NPA. Si Kumpok adunay 2.6 milyones nga patong sa ulo. Og numero uno nga most wanted person provincial level, siya adunay pending a warrant of arrest para sa mga kasong kriminal, murder, attempted murder, 6 counts, attempted murder, attempted homicide, 7 counts, og attempted murder, 6 counts. Samtang sa laing bahin, pasangil lamang sa Akbayan, Cebu. Nga dili miyembro sa ilang grupo si Attorney Hannah J. Sisista nga napatay sa engkwentro dito sa Bilar, kinimatod pa sa kapulisan sa probinsya sa Bohol. Alang sa dugang detalye sa balita, ania ang report ni alagad Ern Pahayahay. Aligasyon lamang sa Akbayan, Cebu nga dili miyembro sa ilang grupo ang abogada nga napatay sa engkwentro dito sa Bilar, matod pa sa kapulisan sa probinsya. Sa eksklusibong interview sa DYRD ni Police Lieutenant Colonel Norman Nuis, tigpamaba sa kapulisan sa Bohol, siya miingon nga aligasyon lamang nga dili miyembro sa anak bayan si Attorney Hannah J. Sisista nga taga Northern Samar, human gihimugata ni Kay Galon, ang chairman sa anak bayan Cebu nga maniobra lamang sa mga sakop sa kapulisan ang gipakatap nga si Sisista o saka miyembro sa progresibong grupo. Hana Sisista, miyembro daw sa Nakbayan Cebu, klaruhon na ako nung akin hindi ay nga balita nakalat sa PNP Bohol. Hana ako klaruhon, wala ko nakaabot ni Hana personally, apan doon ay pipila ka mga kauban nga nakaabot niya panahon nga napa siya sa nag-skwila sa University of the Philippines Cebu o nag-pursue og law sa University of San Carlos, no. Actually, si Hannah Sisista, dili Akbayan Cebu member. Si Hannah Sisista, usa siya ka coordinator sa NUPL Cebu Law Student. Dito siya nag-organisa og law students, no, og mahimong Secretary General. Before pa man siya nahimong Secretary General sa NUPL, ato na po siya pipila ka mga organisasyon nga nasalmutan, susama sa KPL Cebu, Christ for Youth, Youth for Christ UP Cebu, ug uban pa nga mga organisasyon. Gibutiag ni Nuis nga ilang respeto ang maong pamahayag sa progresibong grupo nga anak bayan. Gidugang panini nga andam ang kapulisan sa Bohol nga bisan unsang imbestigasyon nga himuon sa mga progresibong grupo sa mas karapatan labot sa engkwentro nga nahitabo nito nakalabayng adlaw dito sa Bilar batok sa mga rebelde. Dugang ni Nuis nga adunay mga aligasyon nga gipagawas karon sa mga progresibong grupo labot sa nahitabo din gihulagway nga massacre. Apan si Nuis miitsa
og daghang pangutana ngadto sa mga progresibong grupo din matud niya. Yeah. Siyempre na, panalikasyon, pero kapag sila lagi, anong taga-samarang anong nakot pa dito? Kato nga, anong magtapo kung sila ditong lima na pulos na kasutanan? Hmm. Kaya ikatulo, bumasakir na nung ilamang ito sila pulis nga. Patungo pa mag-serve sa ilang warang. Mamay lang anikasyon na. Sa karapatan ba? Hmm. Na magkuhan ng ekonoman. Investigation. So allegation na nila. Allegation nila ato sa nakahuron kay apa na ato. Pero open ang police nga mo an, mo paimbestigar anak nila. Open ta kanon ay. Ang taga-Picas ba, daghan na sila ng istorya ba nga masakir ko nito nga na. Ngano bang basta bang masakir na. Ano na sila dito, daghan na sila taga-Sarmas nga na, di ba? Si Police Lieutenant Colonel Norman Nuis, antigpamaba sa Bohol PNP. Alang sa DYRD, kini ang inyong alagad, earn pahayahay ang friend mo forever. DYRD. Oras DYRD Worldwide, alas 7:30 sa buntag. Ang National Bureau of Investigation mihimo kini og lakang kalabot kini sa bag-ulang kontrobersiya sa seryosong allegation sa korupsyon tali ni Governor Aris Mintado kanhi kagawad sa sangguniang kabataan sa Dakbayan sa Tagbilaran nga napildi sa nga tinguha pagkakonsehal sa Dakbayan sa miaging piniliay. Nasayran usab sa Chronicle nga ni padaog investigador ang NBI Manila Central Office niadtong Biyernes aron usab tanawon ang pasangil nga nangayo kanig 10% si Ronnie Aureliosa sa 500 million peso nga budget alang kani sa pagpaayo sa eskwelahan ubos kani sa buhatan ni Vice President Sara Duterte, Secretary sa Department of Education. Ang maong pasangil, gibutek usab ni Governor Aris atol sa press conference. Human, siya gi pasangindan nga dunay League of Seven Little Governors nga nagpadagan sa mga kalihukan diha sa provincial government. Gani, gipasanginlan si Aureliosa nga nalambigit usab sa graft and corruption ang administrasyon nga Omentado. Ang investigasyon sa NBI, base kini sa mga affidavit nga gipirmahan sa gobernador ug duha pa nga adunay personal nga kasayuran sa gipadayag usab sa gobernador nga nagtumbok kang Aureliosa nga nagtangtang sa mga nga sa usag ka taas usab nga opisyal sa Department of Education nga utok sa pagpangayo og 20% nga cut isip fundraising alang kini kang Vice President Sara Duterte. Matod usab ni Governor Aris nga iyang gihangyo ang NBI nga mohimo kinig independent investigation sa iyang gibutyag basis na tala sa pagbinayloan usab sa ilang komunikasyon ni Aureliosa ni atong Hulyo 21, tuig 2023. DYRD Radio Balita. Balita. Nasunog og namatay ang upat ka buwan nga bata atol sa sunog nga nahitabo sa usa ka pinayanan diha sa barangay Ubuhan niadtong Sabado sa udto. Alang sa dugang detalye sa balita ania ang report na alagad Adrian Tagupa. Patay ang usa ka 4 months old nga batang lalaki human maapil og kasunog sa usa ka balay sa barangay Ubuhan na Tagbilaran City nga nahitabo pasado alas 12 sa udto sa Sabado. CSF01 Irvin Bungalos, arson investigator sa Tagbilaran City Fire Station ni paila sa biktima nga si Prince Nicola Alcala. Samtang ang tag-iya sa balay nga nasunog mao si Romeo Bantugan Sr. sa Purok 2 Gundong Street sa Ubuhan. Sa inisyal ng investigasyon, gibutyag ni Bungalos nga gipatulog sa duyan ang bata sa iyang lula o gibiyaan kini aron maniudto sa Picas Balay tupad sa nasunog. Wala mabantay nga pagsugod sa sunog o diha na lang namatikdan sa apuhan nga naputol ang linya sa kuryente o paggawas nakita nga dako na kaayo ang kalayo. Gisoyan sa apuhan pagsaka ang bata apan wa na makaya gumikan sa kainit. Na-recover ang batayang lawa sa biktima nga napaig sa sunog o gidiretso pagdala sa punerarya.
Mukabat sa gapin 35,000 pesos ang damyo sa maong sunog samtang padayon ang investigasyon kung unsa ang hinungdan niini. Sa pagiginabi sa DYRD Balita sa programang Patrol Balita kang SFO1 Erwin Bungalos, matod niya nga usa sa ilang gilantaw ang posibleng short circuit sa kuryente. Sa pagkakaroon, sir, under investigation ba doon siya? Kaya napatakaroon sa spot report pa itong nasubmit na report sa maong insidente? Yes, sir. Ang puro doon siya like materials. Nga nung wak man makagawas ka ang bata, wak man madasa gawas ang bata, diin maday ang mga gigkanan atul sa mong sunog? Sir, based sa istorya sa pag-iya sa balay, ang mama o papa is tuas Manila. Hmm. Ay nanginabuhi, gibili ng upat ka anak sa nila. Uh-huh. Nilang kanang gigkanan. Unya, antong itabua, ipatulog sa lula ang bata dito sa Pikas Balay. Eh duha man diga balay gud ilang gikuan lang sir. Hmm. Unya pagkatuok sa bata ning tagpok sa Pikas Balay ang lula kay maniud to. Hmm. Unya nakamatnon ang lulo nga nawa ang ilang kuryente. So murag mao tong iyang gicheck iyang gadtong kusina ing dili ang Pikas Balay. Hmm. Mao na gid iyang nakita nga nagbilaab na. Unya iyang gisuwayan og sud ang maong balay pero wa na dinya madala tungod sa kusog kayong kayo nga perting inita. Pamahayag ni SFO1 Erwin Bungalos sa Tagbilaran City Fire Station. Para sa DYRD, kundi si Adrian Tagupa, ang friend mo forever. DYRD. Patayng mga isda ang napalgan kagahapon ilang sa dagat ito sa kadagatan sa Anda o Gindulman. Sa video sa usa ka netizen, ang daghang mga isda nga patay na, dito kini napalgan mga 20 metros ang gilawmon sa kadagatan utlanan sa Anda o Gindulman. Gika-alarma ang maong panghitabo o gituuhan sa mga netizens nga namatay ang mga isda gumikan sa dinamita. Adunay mga misugyot nga ipatawag ang tanang mananagat sa duha ka lungsod samtang gipanawagan usab sa mga netizens ang lokal nga kagamhanan sa pag-aksyon sa nahisgutang panghitabo. Ang Bohol mo abi-abi kini sa 300 ka mga partisipante nga gipaabot nga motambong sa 7th Philippine Farm Tourism Conference karong adlawa. Ngadto na ni sa 28 des panglaw ang hisgutan ang business prospect farm tourism. Si Governor Aris Subintado apil sa mga opisyal nga mangulo sa pagbukas sa conference karong adlawa. Si Dr. Mina Gabor ang chairman o president sa International School of Sustainable Tourism. Niingon nga sa usa ka press conference nga gawa sa mga kahigayunan sa pagpamuhunan sa turismo sa UMA, ang kaugalingong potensyal usab sa Bohol isip investment area mo'y usa kataas nga punto sa mga conference. Dugang usab ni Gabor nga ang Bohol mao ang naguna nga gipili nga destination alang sa international nga kalihukan sukad pa sa wa pa nga pandemya. Uban usab sa pagtudlo sa lalawigan isip una o gabugtong UNESCO Global Geopark na himong mas haom alang sa probinsya nga mag-host sa ikapito nga edisyon human sa pahuway tungod kini sa global health crisis. Dugang usab niya ang tema sa karon nga conference sa Farm Tourism Consciousness for Healthy Living and New Experiences. Karong tuiga nga edisyon, magatuto kani sa malungtarong pagtubo pinagi sa pagtikad sa mga protestan o tanon nga umahan, aquaculture o artisanal fisheries o green investments. DYRD Radio Balita. Balita. Oras sa DYRD Worldwide, alas 7.38 sa buntag. Why plano si kani Mayor Dudong Amper nga mudagan pagbalik baga Mayor dito sa lungsod sa Anda? Alang sa dugang detalye, ani ang report niya alagad, Allen Doydora.
Way plano sa pagkakaroon nga subling magpapili isip mayor sa lungsod sa Anda, si kanhi Mayor Dudong Amper nga kanunay nga makit-an sa lungsod bisan og nakabase na kini sa kauluhan isip usa ka private citizen o usa ka negosyante. Actually, og imo pangutan-on nga og mudagan ko karon pagka mayor sa Anda. Mm. Moingon ko, wapo kay Bao. Okay. Unya, wapo kay Bao, kay layo pa. Karong pagkakaroon, busy ko sa kuwan. Ang trabaho, siguro, so karon, burag, ako kang tumagon, burag, ako'y plano. Okay. Unya, mag-focus ako sa akong baraday kamayang trabaho there is one Manila. Giklaro ni Amper nga bisan og kanunay siyang makit-an na sa lungsod sa Anda, apan kini personal lamang og way sagol pamulitika. Pag-uli-uli na is personal, unya, way halong politika. Okay. Personal unya kwan kanang as in an, okay bisu una gali nga busy pa kadto burag mo trabaho jo kay sakto sige mali ko uli karon pangamo sa more on ko aning ahong gani si Amper hugot nga mi suporta karon sa nagarian programa sa LGU Anda og sa damanuan nga mga opisyal bisan ang kontrobersyal nga pagpangulikta sa highway pasulod sa Anda. Yang gipadayag ang suporta basta may agi kini og legal og saktong proseso. As for as long as legal ang pagpangolekta, wa jud problema. Okay. Unya isip pud andahan no ako kolektahan. Di po ko balibal nga mobile ko kay isip tabang ra mo panas lungsod sa Anda. Sa pagkakaron matud sa ni kanhi Mayor Dudong Amper na doon na gihapoy mga taga LGU nga magbantay sa highway paingon sa lungsod sa Anda. Para sa DYRD kini si Alin Doidora, friend mo forever. DYRD. Ang offshore extension sa North Bohol Fault nga namugna sa 7.2 magnitude nga linog niadtong Oktubre 15, 2013. Migo kini sa baybayon sa Dakbayan sa Tagbilaran gikan kini sa Mangga paingon sa Bohol og paingon usab sa Sugbo ang silingang bahin. Matod kini sa Tagbilaran Bay. Kini mao'y gipasabot usab ni geologist Kelvin Matuod, usa sa mga mamumulong atol sa Second Environmental Forum sa Tagbilaran Bay Watch niadtong Pebrero 19 diha sa Holy Name University High School Multimedia Center. Ang laing mamumulong mao si Dr. Noeline Dano, PhD, Environmental Specialist, researcher og urban environmental planner. Gibutyag sa geologist nga si Matuod nga ang FIVOX nagapahigayon kini og pagtuon nga nagdelinear sa gidak-on sa fault nga 40 kilometers inland nga nasuta usab nga dunay offshore extension paubos sa baybayon nga tuna sa saog sa Bohol Sea. Sama sa gipakita usab sa mga mapa sa FIVOX ang NBF kay reserve fault kuna reserve fault o sa ka klase sa fault din na naay vertical nga kalihukan nga mosaka ang silingang bahin usab sa NBF mao ang namugna nga lifted block o thrust nga may sangpot kini sa pag-alsa sa kabaybayunan sa lungsod sa Maribohok nga niabot kini sa mga sinkhole sa kabaybayunan sa Dakbayan sa Tagbilaran lakip na ang Toluto District Burgos Street o silingang lungsod sa Baclayon. Gipakita usab sa mga mapa sa FIVOX nga adunay mga epicenter nga nagpalibot sa NBF lakip na ang bahin sa fault nga niabot sa dagat. Ang gihimong presentasyon kabahin kini sa pagpasidaan kun unsa ang mahimong epekto sa kadaot kun ugaling adunay mahitabo nga reclamation sa Tagbilaran Bay kun adunay katalagman nga moigo. DYRD Radio Balita. Balita. Oras sa DYRD Worldwide, 18 minuto sa di pa magalas 8. Usa ka person with disability kun PWD, may pasaka o 15 kaayhap sa mga kasong kriminal sa Provincial Prosecutor's Office batok sa usa ka kun batok sa usa ka na ilhang social media bully sa hagna tungod sa ang pagbugal-bugal o pag-BIBI siyang pisikal nga kabilinggan diya sa social media platform nga Facebook. Inabagan sa abogado nga si Popot Marapaw ang reklamante nga si Hipolita Impol Vertudes Kundor ni pasaka sa kasong kriminal batok kang Sito Fuentes Bahamonde.
si Assistant Provincial Prosecutor 2, Aureliano Marcos Trabajo III, mo'y nidawat sa reklamo na itong Biyernes sa hapon. Si Filipina Asoy Piolio, ang Chief of Staff sa Kapitolyo ni Governor Aris Abintado, dibutyag ang Kapitolyo. Nigahin ka rin 5 million pesos alang sa People's Mansion nga na ilang Governor's Mansion nga i-renovate isip Art Gallery Center nga gi-aprobahan usab ni Governor Aris. Ang nahimutang diya sa CPG North Avenue, umabot nga Gallery Center, magpakita sa mga bulanon nga arte o kultura o giandam usab nga mahimong destination sa mga turista sa UNESCO Global Geopark Island Province. Ang suporta usab ni Governor Aris sa mga artistang Boholano ni palapad sa mga partisipante sa umaabot nga Visayas Art Exposition kun Exposition og ipadausab ang mga representante sa probinsya sa Manila alang kini sa susamang art events. Gihagit usab ni Piolio ang mga artistang Boholano nga mangandam sa posibilidad nga ang Bohol mahimong host sa Visayas Art Exposition. Gipaabot ang opisyal nga pagsugod sa operasyon sa bagong water treatment facility dito sa Trinidad nga ginuma sa Richly Water Corporation ang nagunang supplier og mainom nga tubig dinhi sa probinsya sa Bohol. Ang blessing og inaugurasyon mahitabo karong Marso 1 sa dapit sa Ipil River Hinlayagan Ilaud sa Trinidad kinsang mayor mao si Attorney Roberto Cajes kani kongresista og amahan ni Tagbilaran City Mayor Jane Cajes Yap. Talagsaon kini usa ka hiniusang public-private sector partnership nga magsilbi nga maayo sa Richly og sa LGU. Pinasidugang bisita ato sa landmark nga okasyon mao si Teodoro Ted Herbosa, Department of Health Secretary nga gitudlo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. niadtong Hunyo 2, 2023. Ang Richly Water Corporation gipanag-iya sa pamilya ni Richard Ofebe Lim kansang anak nga si Ralph Bakyalim nagsilbi isip presidente. Ang inisyal nga salvo sa proyekto sa tubig gitabangan sa kapin usa ka bilyon ka pesos nga loan gikan sa Development Bank of the Philippines. Sa balitang regional, dili mo minus 50 ka mga barangay gikan sa Siam ka LGU dito sa Sugbo ang maapektuhan sa bagong ruta sa Metro Cebu Expressway. Ang maong mga apektadong barangay, may padayag sa ilang pagsupak sa mga kausaban sa proyekto atol sa Tigum, uban na Cebu Governor Gwendolyn Garcia, LGUs o gubang hingtungdan nga ahensya sa gobyerno kabahin sa proyekto ni atong Huwebes. Apan ang DPWH, may pahibaw sa pag-usab sa ruta nga agian sa maong expressway, nga moagi na sa mga barangay sa syudad o kalungsuran, nindunay daghang mga namuyo. Kining kausaban, may hugot nga gisupak sa mga barangay nga maapektuhan. 13 minutos, hindi pa mag-alas 8, kahimtang sa panahon, o ba niini? Ayaw usiki ang kwarta mo, isiguro pagdeposito sa kasaligan nga bangko. Cooperative Bank of Bohol offers the following services: basic deposit, regular savings deposit, and time deposit with higher interest rates. Deposits are insured by PDIC up to 500,000 pesos per depositor. Also offers loan services secured by real estate mortgage for agricultural, commercial, corporate, and housing loan purposes. Also provides personal loans such as salary loans to government and private institutions employees, vehicle loan, fund dagdag, puhunan loan, back-to-back loan, pension loan, and overseas assistance loan. Very low interest rates. We also have acquired properties available for sale. Other services like Cebuana Luilier, Pera Padala, authorized agent, point of sale services in all branches, and soon to be an authorized collection agent with Boheco Uno. Cooperative Bank of Bohol is expanding its doors to new individual preferred shareholders as part of the bank's investors. Contact us for the orientation schedule. For more details, visit us at any of our branches. Tagbilaran Branch beside a corporate office at Poblacion Uno, Tagbilaran City, Kandihay Branch in Poblacion
Poblacion Kandiha, Inabanga Branch of Poblacion Inabanga, and the newly opened Panglao Island Branch at Dao Dawis Bohol. Or check us out in our official website at CooperativeBankofBohol.com. Cooperative Bank of Bohol, a recipient of Gawad Pitak Award from Land Bank of the Philippines and Gawad Lingap Award of the Department of Agriculture, ACPC. 43 years of service guiding you through. Ang Bangko sa Tanan, Cooperative Bank of Bohol. DYRD Weather Report. Oras sa kahimtang sa panahon na ito paminaon si Leonard Samar gikan sa lokal ng Watan sa Pag-asa. Good morning, Mr. Samar. Good morning, usap ka ni Mr. Arnold. Ugingon man ma'am Clay, ugingon man sa tanan ako mga suking at paminaon ni mong istasyon sa DYRD. Mayong buntag, ani akining pinakaulhin kalampuan sa kahimtang sa karong adlaw. Wala tay low pressure area or bagyo nga gibandayan sulod sa par or gawat man sa par. Ang iba sulabi nga sistema karong mga panahon na o karong adlaw. Kining gitawag itong northeast monsoon o amihan nga mao'y nakapikto usab itong dapita sa may Luzon. Samtang kining gitawag na itong easterlies o hangin nga nagkaya sa silangan, mao'y nakapikto usab sa mga bahin sa itong nasod. Samtang ang atong forecast karong adlaw, ang Cagayan Valley, Aurora o Quezon, kining mga lugar ha makasinati o maragumon nga kalangitan o gilubanan sa mahinay nga mapagulan, gumikan sa amihan or northeast monsoon. Samtang ang Metro Manila ug lakip sa mga bahin sa Luzon makasinati og pupanagsang pagpanag-om ug ngadto na sa usay dunay managumon nga kalangitan ug ginubanan sa panagsang mahinay nga mga pag-ulan gumikan sa northeast monsoon o amihan. Samtang ang mga bahin sa nasod ug ingon man usab dinhi sa tung probinsya sa Bohol ug mga kalungsuran ug segments sa Gilaran makasinati gitag mayong panahon gawas laman sa pupanagsang pagpanag-om ug ngadto na sa usahay adunay managumon nga kalangitan. Doon ay ang mga daklit ng mga pag-ulan o mga pagtumpagkilat gumikan sa easterlies o gingon masap kini mga localized thunderstorm. Samtang kasarangan o ngadto na sa kusong hangin nga nagagikan sa aming silangan nga may magsulabi dito kapit ng Northern Luzon o nakip masap sa eastern section sa atong nasod. Kung ang kadagatan nini mga lugar ha, kasarangan o ngadto na sa Baloron. Samtang sa upang bahin, mahinay o ngadto na sa kasarang hangin nga nagagikan sa aming silangan o maingon ang ngadto sa amihanan. Nga mo ay mapusalabi sa upang bahin sa nasod o ingon mo sa pinhi sa itong provinsya sa Bohol. Samtang karagatan ini mga lugaraha, malinaw o ngadto na sa kasarangan ang pagbalon. Dinhi sa itong dapit, sukod sa temperatura, magasukan sa 25 o ngadto na sa 31 degrees centigrado. At loob ni Sidlak sa may alas 5.59 sa Kapuntagon, kung musalog usap kini sa may alas 2:53 sa kahaponon. Samtang hunas kanilang alas 6 sa buntag nga dunay pagubos nga negative 0.12 meters. Samtang ang atong tao karong alas 12 sa udto nga dunay pagtaas nga 0.83 meters. Laing hunas unya sa alas 6 sa hapon nga dunay pagubos nga 0.14 meters ug samtang laing tao unya sa alas 11 sa gabi nga dunay pagtaas na 1.29 meters. Dinhi na lang kutob, kinilagayikan sa Ruiz de Pag-asa, Albuquerque, Bohol and Estacion. Minodo Samar, mayong buntag. DYRD Weather Report. Maraming salamat, Leonard Samar. Ganyan nabati ang balita sa Cooperative Bank of Bohol at ang idugang balita din is DYRD. Ang radyo sa katawan. Maraming salamat at mayong buntag. Gidalit kaninyo sa CBB Cooperative Bank of Bohol sa kanasunong awardee isip outstanding ng kooperatiba ng Bangko sa Tibuok Pilipinas. Ang CBB Breakfast News. Ocho minuto sa di pa magalas ocho. Dugang nag-unang balita sa mga bahay sa Rason o sa 1,000 hektaryang bukid sa Benguet ang naugdaw sa sunog sa kalasangan. Kinugdugang balita ang inyong mabati humanin. Gipaminaw sa mga bulanon sa tibuok kalibutan. DYRD Worldwide. Atong i-greet ang mga liboan nga naminaw karon sa itong balita. Good morning ni Miss Julia Faith Joaquin, Jasmine Floor Joaquin, o ang Miss Tagbilaran nga si Flaviona Joaquin, o si Mrs. Joyce Joaquin, o si Mr. Joseph Philip Joaquin sa Katugasan Dampas. Good morning. O good morning usab ni Hilbong Gilbong Sbunggato, John Maraginot, Ma'am Elma Teruel, o Sir Romy Teruel nga sigpaminaw sa DYRD.
O gusab si Mark Pernia, Anthony Ranara Galfi ug iyang pamilya, Doktora Milit Amora, Attorney June Amora, Sir Bobong Diharisco, good morning, Lisa Peach ug iyang pamilya, O gusab si Ma'am Chick Chick Marquez ug iyang anak nga guwapa nga si Clyde Marquez, Sir AJ D. Guzman diha sa Bohol Coco Farm. Maayong pagpaminaw. Good morning usab. Maayong pagpaminaw ni Lavilla Tumanda Igang o Alex Igang. O usab si Ma'am Lasia, Langlang Lasia o Sir Tony Lasia. Good morning. Maayong pagpaminaw usab ni Ma'am Delia Chua, Ma'am Chema de las Eras o diha sa diha sa Dawis si Sir John Osho, Mabiti Osho diha sa Tabalong Dawis. Nawawala, bumabalik. Oh, eto na naman! Ito ulit ang back and joint pains. Si Gary V ito, huwag mag-alala with Skelan. Isang tableta, up to 12 hours long-lasting visa, kaya di pa ulit-ulit ang pag-inom. Skelan! Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Time to chill at Utopia Grill House. Let's drive to Times Square, not in New York, Times Square in Tawala, Panglao. Dine at Utopia Grill House. Grilling New Orleans chicken wings, honey pork, and mystery beef skewers. Come chill at Utopia Grill House in Panglao. D-Y-R-D. Balita, Balita, Pilipinas. Kining Balita, Pilipinas, ito ka na ito sa BGY Enterprises Incorporated. Nagabaligya kanis mga baterya nga motolite, mga sakinan, hardware, plumbing fixtures, electrical, og electronic supplies, and construction materials. Nagabaligya usab sa mga genuine og replacement parts sa mga motorsiklo, kotse og truck sa kubos nga presyo, BGY Enterprises sa Dunlower Binting, Dakbayan sa Tagbilaran. Kapin sa 1,000 ka hektarya sa Bukirang nga dapit sa Tuba, Benguet, ang naugdaw kini sa sunog sa kalasangan nga milungtad kini og 4 ka oras. Matod sa otoridad, 4 ka mga tao ang niluwas gikan sa sunog. Ang sunog sa Tuba usa lang sa 7 ka sunog sa kalasangan nga miigo sa probinsya sa Benguet uban sa Itogon, Kabayan og Bukod. Sa datos usab sa Bureau of Fire Protection Caraga Region, kapin sa 60 ka sunog sa kalasangan ang natala sa rehiyon sukad niya itong Enero 1 ng tuiga. Ipakita usab sa datos nga doon ay 2,518 ka mga sunog ang miulbo sa nasod gikan sa Enero nga to na sa Pebrero 23 karong tuiga gikan sa kauluhan. Kagalagdaan pa ni Presidente Bongbong Marcos ang isintibo para sa mga senior citizens nga nag-edad og 80-85 anyos og 90 anyos. Ang Senate Bill numero 2028 og House Bill numero 7535 pagalagdaan karong adlawa Pebrero 26 sa alas 9 ang tagna sa buntag dito sa Malacañang. Ubo sa balaod nun nga tagan og 10,000 pesos ang mga senior citizens nga nag-edad sa 80 anyos, 85, 90 anyos og 95 anyos. Samtang sa nag-edad og 100 years old, hatagan kini og 100,000 pesos. TYRD Radyo Balita. 3 minutos, hindi pa mag-alas 8, dugang balita, Pilipinas, sumanin. D-Y-R-D. Balita, Balita, Pilipinas. The new frozen fresh approach to customer service. You will find your price range and provide the best quality and durability. BGY Enterprises Incorporated delivers complete lines of hardware, plumbing and electrical supplies, motorcycle parts, genuine and replacement parts for all Japanese vehicles, paints and other construction materials. BGY Enterprises along Binting Street. Get a great deal at BGY. Your choice. Get there first.
Kining balita Pilipinas sa tuganato sa Tire Queen Goodyear Service Tech, first stop and first class tire service. Kalidad nga serbisyo tungod kay gipaluyuhan sa Goodyear. Duaw karon ang Tire Queen Goodyear Service Tech dalan Binance Painting Avenue Dakbayan sa Tagbilaran. Gihimakak sa Chinese Embassy sa Pilipinas sa mga taho nga giguba sa China ang marine environment sa South China Sea. Matod pa sa wa hinganling tigpamaba sa embahada sa China nga ang China kanunay ganaghatag og dakong importansya sa pagpanalipod sa ecological nga palibot sa Nansha Islands og reefs og sa ilang kasikbit usab nga katubigan og nagpatuman sa pagpanalipod sa kinaiyahan og pagmonitor usab subay sa lokal og international nga mga balaod. Ang pahayag sa embahada maoy tubag sa pinaka-uwaheng report sa US think tank Center for Strategic and International Studies studies nga sukad niadtong tuig 2023 ang China nalambigit na kini sa pagguba sa marine biodiversity og coral reefs sa region og uban sa pagkuha sa mga higanting clams. Karon lang bag-o gitahasan usab sa National Task Force on the West Philippine Sea ang mga otoridad nga imbestigahan ng reklamo sa mga mangingisda nga Pilipino nga ang mga mangingisda sa China nagagamit kanig cyanide sa baho di masinlog. Apasumpay sa mga balita, gibabaga na usab sa China Coast Guard ang resupply mission sa baho di masinlog sa West Philippine Sea. Makita sa video nga subli kining nagbutang og ali sa lugar para dili makaagi ang barko sa Pilipinas nga BRP og Dato Sunday sa BFAR. Ang nahisgotang barko ay dunay danga diesel og hinabang para sa mga mananagat nga mga Pinoy dito sa baho di Masinlog. DYRD Radio Balita. Oras sa DYRD Worldwide alas 8 sa buntag. Balita sa gawas sa nasod og pagnat sa kusog humani. DYRD Balita! Balita! Pilipinas! Ang atong unang duawon alag sa First Class Tire Service, Tire Queen Goodyear Servitech sa Binancio Painting Avenue ning siyudad sa Tagbilaran. Alang sa paggam sa mga ligid, ato alang ang Tire Queen Goodyear Servitech. Imumaangko ng dekalidad nga serbisyo uban sa modernong kaimanan o ang kasayon sa First Class Facility. Kasaligan ang serbisyo tungod kay gipaluyuhan sa Goodyear. Ato karon ang Tire Queen Goodyear Servitech. Tire Service you can trust. Balita sa gawa sa nasunod tungkol nato sa Tire Queen Goodyear Servitech. Si Ukrainian President Volodymyr Zelensky misaad o kadaogan batok sa Russia sa ikaduhang anibersaryo sa pagsulong ni atong Sabado samtang ang iyang mga tropa nakig-away bisan pa sa kakuwang sa tabang sa kasadpan o bag-o ng mga kadaogan sa Russia. Nakig-sulti siya kauban ang mga punong ministro sa Canada, Italiano, og Belgian og hepe usab sa commission sa European Union nga si Ursula von der Leyen nga miadto sa Kiev aron usab markahan ang pitsa sa dihang gipahibaw sa presidente sa Russia nga si Vladimir Putin ang usa ka special nga operations militar kadlaw kaniadtong Pebrero 24 tuig 2022. Daghan ang nagpaabot nga kadaugan sulod sa mga adlaw apan ang Ukraine bisukol nga napugos sa mga tropang Ruso nga makaula usab sa pag-atras. So kaniadto bisan pa ang Ukraine nagantos gihapon sa kapakyasan sa ilang kontra offensiva. Gikan sa DYRD Bohol Chronicle Sports Monitoring Center, balita sa paugnat sa kusog. Sa nata sa boxing na pildi sa Sherwin Angahas batok sa iyang kontra nga si Takuma Inoue kumana tumba sa ring. Ato sa ikasiyam nga round, gipahigayon ang away sa duha ka mga boksidor dito sa Tokyo, Japan. Nagpabili ni Takuma Inoue ang iyang titulo sa WBA bantamweight. Si Takuma Inoue igsuon ni Japanese boxer nga si Naoya Inoue. Adunay 19 kadaog ug usa ka pildi si Inoue samtang ang 32 anyos nga si Angahas adunay 34 kadaog, 4 ka pildi ug 2 ka draw. Sa balitang artista, gitinaw ni Mariel Rodriguez nga vitamin C o gluta ang grip session sulod sa buhatan si ang bana nga si Senador Ruben Padilla. Miani kini og batikos diha sa social media, kumikan kay wa kini magustuhi sa mga netizens nga sa sulod sa Senado niya kinigibuhat
ilabi na nga dili aprobado sa Food and Drug Administration o FDA ang pagpahigayon sa Glutadrip. Bukti sa peso kung itandi sa dolyar kung mga salapis kalibutan ni mga gudloa. Ang US dollar, 55 pesos o 4 centavos. Japan yen, 38 centavos. UK pound, 71 pesos o 67 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos o 25 centavos. Canadian dollar, 71 pesos o 91 centavos. Singapore dollar, 42 pesos o 6 centavos. Australian dollar, 37 pesos o 7 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos o 5 centavos. UAE dirham, 15 pesos o 37 centavos. Euro, 61 pesos o 20 centavos. Inyo na bate ang balita sa Tire Queen, Goodyear Servitec, your first stop in first class tire service. Dalan Binansyo, Painting Avenue, Nakbayan sa Tagbilaran. Og aging panapos sa mga balita sa Tire Queen, Goodyear Servitec, kanay mga pulong sa kaalam. Sa tanan nga midawat kaniya, naghatag siya sa gahum sa paghahimong mga anak sa Diyos. Mokanto ang nagbagang balita karong buntaga nyo, nabati paguna din sa numero ng stasyon sa Bohol, gisaligan sa mga Bulanon, DYRD. Og sa nga nusab ni Adrian Tagupa og ni Jerry Cajes, ang atong attack on duty, mga sakop sa DYRD News Team. Kini si Arnold Lucas, ang friend mo forever. O gini, Sigli Orgulyo, ang friend mo forever. Labing labas o kompletong balita din his DYRD, may buntag. DYRD, gisaligan. Oran sa DYRD Worldwide, alas 8:05. Good morning, good morning. Way pali na, DYRD kanuna.